Maayong adlaw ug malipayong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis ug sa tanan nga maabot nini atong Sibya karong adlaw dinhi ning atong istasyon sa pulpito sa kahanginan ang DXDD. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad DD ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis tinanguluhan sa atong Bikaryo General Monsignor Maximino Boy Naron Jr. ug sa presidente sa Presbyteral Council si Father Lanes Serino. Kini si Father Jesse Langga magahatod kaninyo sa pagpamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes sa Oktaba, unang adlaw sa Oktaba sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, Disyembre 26, 2024. Karong adlaw mga igsuon ato usab nga gisaulog ang kapiyastahan sa unang gayod nga martir sa tibok simbahan, sa istorya sa simbahan, si San Esteban, mga igsuon. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an, pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kun taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inig-abot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan, nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kining mga pulong karong adlaw ni Jesus diha sa ebanghelyo nahimong matuod diha sa kinabuhi sa unang martir nga si San Esteban o Saint Stephen. Kini si San Esteban mga igsuon na martir, pipila ka tuig lamang ang nilabay human sa pagsaka ni Jesus sa langit or the ascension of Jesus into heaven. Usa siya sa 7 ka mga diakono nga gipili sa mga tinun-an aron mahimong ilahang katabang, kauban sa pag-atiman sa simbahan. Labi na gyud sa mga kabos, sanglit nining panahona ang simbahan nagtubo man. Kini si San Esteban mga igsuon giila nga dunay lawom nga pagtuo ug puno gyud sa Espiritu Santo. Matud pa human siya mahimong diakono ni himo siyag mga pagsangyaw nga grabe gyud ka kining maisugo no puno sa kadasig no. Ang iyang mga tigpaminaw pod kining mga sakop sa pundok sa mga Hellenistic Jews kining dunay pagka-Griego ba no nga mga Hudiyo nya grabe gyud ni sila pud kaayo kagahi o katig-ag kasing-kasing no. Mao ni nga si San Esteban mga igsuon makigdebate gyud nila no nga maisugod kaayo nya ang nahitabo kini si San Esteban sanglit puno lagi siya sa Espiritu Santo. Ang mahitabo mao nga pildihon gyud niya sa lantugi kining mga Hellenistic nga mga Hudiyo o kining mga Griego Hudiyo nga Griego og pinulungan no matud pa diha sa ebanghelyo. Apan matag higayon nga mapildi sila masuko no kining maong mga kontra ni San Esteban. Ug damor nga masuko sila, damor sad nga mohimo kini si San Esteban mga igsuon og daghang mga signs and wonders, particularly mga milagro diha sa ilahang taliwala nga hinungdan pa gyud nga mas ni silaob pa gyud ang ilahang kalagot no nganha kang San Esteban. Mao ni hinungdan nga tungod sa ilahang kalagot naninguha sila nga patyon kini San Esteban. Og usa sa ilahang
giplano nga paagi unsaon nga ilahang mapatay kini si San Esteban, ilang gipasakaan og sayop nga kaso, no, nga mga tumo-tumo nga mga pasangil kini San Esteban nga siya kuno nagsangyaw mahitungod sa templo sa Jerusalem ug sa mga balaod ni Moises. Diha sa unang pagbasa karong adlaw mga igsoon sa buhat sa mga apostoles, there is a part there which speaks and talks of Saint Stephen mga igsoon. Pero particular diha sa buhat 7 kapitulo 2 kapitulo 7 bersikulo 2 ngadto sa 53. Diha makita nato kung giunsa pagtubag ni San Esteban kining mga pasangil og sayop nga mga pasaka sumbong nga naa niya. Iya hinuon nga gisangyawan ang tanang mga tawo nga diha sa iyang palibot mahitungod sa kamatuoran ni Jesus nga daan ang gisangyaw sa mga propeta ug sa balaod ni Moises diha palang daan sa daang tugon o sa Old Testament. Gani gisaway niya kining mga Hudiyo nga Griegong pinulungan pinagis pag-ingon, kamo mga stiff-necked people, uncircumcised in heart and ears. You always oppose the Holy Spirit. You are just like your ancestors. Kingnan niya, kamo sama pud mo sa inyong mga katigulangan. Daw wala matuli ang inyong mga kasing-kasing ug dalunggan. Kuyaw kayo ni San Esteban, kapi ka maisugon yung kayo nga magsasangyaw. No? Og lagi, sama sa akong isulti sa pipila ka, yung milabay lang, no? Nasamot God, no? Og ka suko ang mga naminaw niya, no? Aning maong itabua. Maong nga gihukman siya karon nga batuon hangtod mamatay. And it was Saul, no? Na later will be converted to Paul, the apostle to the Gentiles, maoy nagpa-bato kaniya. Yung matod pa, samtang gibato siya, samtang gihukman na siya, misamot og kasuko ning mga naglibot niya nga mubato niya, tungod ingon man siya nga, nakita ko ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga naglingkod sa tuong kamot o tuong bahin sa Dios. Na mo niya yung gisulti, no? Tiaw mo na nagkakita siya sa langit, no? Grabe kaayo nga panan-awon. Mo por gihapon, no? Ang hinungdan nga nisamot kasuko ang iyang mga tiglutos, ang iyang mga kaaway, sanglit, hisgot man siya nga nakakita siya sa langit, no? Nakita siya sa kang Jesus, no, atong Ginoo. Og matod pa, to make the long story short, no, taas na kayo tingali nga murag saysay. Samtang gibato kini si San Esteban mga igsuon, nakasulti pa gyud siya, no? Og duha ka lig-on kaayo, gamhanan kaayo nga mga pulong. Una, ingon siya, Lord Jesus, receive my spirit. O ang ikaduha, yang pag-ampo nga puwerteng lanuga kayo nga kusog kayo niya pagkasangyaw. Lord, do not hold this sin against them. Lord, ayaw intawon sila og basula. Sanglit wala sila mahibalo ning ilang gibuhat. Akong balikon, akong isulti na ganiha. Ang mga pulong ni Jesus diya sa Ebanghelyo, pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita tungod kanila ug sa mga dili Hudiyo. Na tuman gyud no? Diha dayon sa kinabuhi ni San Esteban mga igsuon. Karon panahon na mga igsuon, makapangutan natin karong adlaw, makapangutan natin nga litag, Father, nganong kana man dayon ang atong nadungog nga ebanghelyo, pagpanglutos si San Esteban, gipatay, gibato nga usa ka adlaw man human matawo ang atong Ginoong Hesukristo. Kini pahinumdom nato mga igsuon. Sa tawag og tahas nato isip mga binunyagan ug sumusunod sa atong Ginoo. If you will try to go and visit churches karon, mubisita og mga simbahan dayon muampo og mamalandong, dunay duha ka importante kay imahe nga pwede natong pamalandungan karong adlaw. Bisan asa nga simbahan mga igsuon, bisan asa nga or bisan asa nga mga balay, labi na gyud kung naa mo ani. Ang una, ang imahe sa batang Jesus nga naa sa Belen. Ug ang ikaduha, ang imahe ni Jesus atong Ginoo nga nagbitay samtang gilansang diya sa krus. Nganong kining duha man mga igsuon ang bililhon ug importante kayo nga mga imahe karong panahon sa Pasko diya sa atong simbahan.
And maybe kung mahimo, mao pud untay pinakaimportanteng mga imahe nga atong pamalandungan karong mga adlaw. Ngano? Tungod kay ang Pasko mga igsuon, dili panimao ang kinatumyan o kinapungpungan sa plano sa Dios sa kaluwasan alang nato. Sinugdanan pa lang kini. Ang lintungan na ini, ang sangputanan ni ining batang Jesus nga naa sa pasungan, mao kining Kristo nga nagbitay sa krus. Kining gilansang, kining nagpakamatay sa krus. Ngano man, tungod kay ang pagpakatao sa Ginoo mga igsuon, dili man mao ang climax sa pagluwas sa Ginoo nato. Kundili ang iyahag yung pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw sa krus. Dinhi ni San Esteban mga igsuon gipahinumduman ta nga kulang ug kawang ang atong kadasig no panahon sa Pasko kung dili ni nato dalhon sa pagkinabuhi nga nakasukad nakalantaw sa umaabot. Sa umaabot nga magdala nato ngadto sa walay kasiguruhan. Sanglit wala may nakahibaw nato dinhi kung unsay mahitabo sa unahan. Apan mga igsuon ang nakanindot tungod kay dinhi usab misaad si Jesus labi na diha sa ebanghelyo nga kung sa atong kinabuhi makabaton tag makasugakod makatagbo ta no makatagbo tag mga kasinatian sa kalisod ug mga pagsulay mausad nang mga higayuna nga makasangyaw kita sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Tinuod. Diha sa ebanghelyo ang kinabuhi ni San Esteban nahimo yung paagi nga makasangyaw siya. Tiaw mo na nga imbis nga gisaway siya, gidaot siya, nisangyaw mahinuon siya samot. Imbis nga gidumtan siya sa mga kaaway, nihimo mahinuon siya mga milagro. Imbis nga patyuno na siya, wag yun siya laing gibungat kundi ang kaluoy, ang gugma, ug pasaylo sa Ginoo. Tinuod mga igsuon nga ang atong mga kinabuhi muabot unya no ang mga panahon nga kita makasulay ug makasinatig mga kalisod sa kinabuhi. Pero maunang mga higayuna nga mas makasangyaw ta sa kaayo ug sa gugma sa Ginoo. Pananglit, kanang mga panahon nga naglisod ta, necessary na siya nga atong maagian. Ngano man, unsaon man nato pagsangyaw nga ang Ginoo atong kusog kung wala kita makasulay nga maluya. Unsaon man nato pagsangyaw nga ang Ginoo mao'y atong kadasig kung wa ta makasuway nga nawad-an og paglaom. Unsaon man nato pagsugilon sa mga tawo nga ang Ginoo nagapakaon kanato kung wa ta kasuway nga gutumon. Dihang misaad si Jesus mga igsuon nga pahiran niya ang atong mga luha diya sa atong mga mata ug diya sa atong mga aping. Nagpasabot kana nga kinahanglang muagi una kita og kalisod. Muagi una kita og paghilak. Ug kanang maong mga kasinatian mga igsuon, kung ato bitaw nga himuong sama sa kasinatian ni Esteban, atong ihalad atong mga pag-antos, mga kalisod, mga kalisdanan, mga pagsulay sa Ginoo, makasangyaw kita sa kaayo o sa gugma sa Ginoo. Matuman gyud ang giingon sa Ginoo diya sa ebanghelyo nga samtang gitaral ta, samtang gihukman ta, makasangyaw ta sa maayong balita ngadto sa mga tawo nga nagpasipala kanato, nga nagdumot kanato. Mo na importante kayo ang tema no, ang tema December 24 midnight mass giablihan sa atong Santo Papa Francisco ang Holy Door sa St. Peter's Basilica didto sa Roma. Nya nindot kayo ang iyang mensahe no. Sa iyang mensahe nagisgot siya mahitungod sa paglaom. Nya asa man nato makuha kining paglaom? Diha ra gyud sa pagsinati sa kaayo sa Ginoo taliwala sa atong mga pagsulay ug kalisod. Ang atong mga kalisod ug mga pagsulay gyud mga igsuon makapawa sa paglaom. Kun atong hunahunaon nga kini layo sa Ginoo. Apan kun ato kining hunahunaon nga kabahin sa atong pagsunod sa Ginoo nga ang Ginoo naa diha uban nato sa atong mga pagsulay, di ta mawad-ag paglaom. Nya kanang paglaom mao nay gusto pod ni Papa Francisco nga ato bang pasilaubon pag-usab karon sa atong panahon. Labi na nga ang kalibutan nagkinahanglan og mga
mga magsasangyaw sa ebanghelyo nga madasigon aron makadasig sabta sa uban. Dunay contention ba? Ngano kuno nga karong panahona murag nawa naman tong pareha sa unang mga bata bata nga excited kita pag Pasko kay makadawat og daghang mga grasya, mga gift gikan sa atong mamagpapa, sa atong mga ninong ug ninang. Nausab na ba ang Pasko? Nganong murag nawala naman, murag nalahi man. Doon na say mitubag nga wala man mawala no ang excitement. Wala pod mawala ang mga gifts. Kanang murag nahimo na lang siyang kabahin nga natural. Tungod kay kung kaniadto excited tang mudawat og gift karon dapat ang excitement nato dili na sa pagdawat kung dili sa paghatag og pagpaambit. Nya usa sa toy paambit mga igsuon, gawas sa material nga mga butang, gawas sa spiritual kaayo nga mga suporta labi na sa pagampo. I think usa po ding paglaom nga mahimo tang kadasig sa atong mga igsuon nga karong panahona nawad-an nag-umoy sa ilang pagtuo sa Ginoo. Kana bang daw kita mahimong tigtayhop sa ilang nagkaawop nga mga paglaom, dili aron mapalong kini, kundi aron mas musilaob o nga mas mukuyana pa ngadto sa daghang mga tao. Akong malikon mga igsuon, si San Esteban nakakinabuhi gayod sumala sa mga pulong ni Jesus karon sa ebanghelyo nga makabaton kitag mga kasinatian sa kinabuhi nga magdala nato sa kalisod ug pagsulay. Apan taliwala nini mga pagsulay makasangyaw ta sa kaayo sa Ginoo aron makadalag paglaom ngadto sa nangawad-an ang paglaom sa ilang kinabuhi. Mga igsuon dinhi na lang ko kutob apan sa dili pa nako tapuson kining atong pamalandong. Tuguti una ako sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod na nining atong pamalandong labi na gyud ni adtong mga walay puas nga nagsuporta niini. Kaninyong tanan, maayong adlaw, maayong buntag ug Merry Christmas no kaninyong tanan. Akong pasalamat no sa mga nagsunod ining programa labi na diha sa mga suki natong tigpaminaw no. Akong greetings nga kang Pariramil, Uringot and family, kang Paridudong Tumataw and family, diha sa Kalabayan no, maayong buntag niya sa Kabatuan no. Kang Nanay Sario Takan sa De Los Santos, Medes Caruso family, may buntag nyo diha, no? Sa pamilya ni Pari Oscar Arivalo diha sa Kalabayan, kang Kapitan Reniel Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, may buntag. Kang Nanay Dora Liagas and family, may buntag nyo diha, no? Kang Board Member Emil Lahay-Lahay and family, no? Sa pamilya Lahay-Lahay, may buntag nyo diha sa Pantaon, no? Kang Ma'am Marceline Primacion family, kang Ma'am Rosvilla diha sa Muntol, no? May buntag nyo diha po, no? Salamat kay ninyo diha, no? Kang Kuya Sunny Waminal and family, may buntag, no? Kang Nanay Helen Novo and family, no? May buntag nyo diha, no? Kang Dr. Lady Kuya Aldrin Perez and family, no? Sa ilang mga anak, no? May buntag nyo diha, no? Merry Christmas ninyong tanan, no? Kang Tatay Ben ug Dona Rafael Estose and family, may buntag, no? Salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta pagsunod ining programa diha sa DXDD, no? Akong greetings pod nga sa mga kauban nato diha sa Bishop's House, no? Kang Pari Arnel, no? Nga ni aron sa likod, no? Samtang ka-record ta. Hugas taon siya kay gabi naman tang ka-record. Sa ato mga kauban sa kusina, no? Ati Viuli, sa mga workers nato diha. Bakasyon sila ron kay Pasko man, ya. Sa atong makauban po diha sa Chancery Office, no? Sila si Wilin, sila si Kuya Nino, si Michelle, si Jessa, no? May buntag niyo diha, no? Sa sekretarya po sa atong Talahura Subispo, no? Si Donna. Sa tanan nga mga kauban nato dinhi sa Chancery Office, kang Father Ondo, kang Father Eman, kang Father MJ, no? Na bakasyon po, no? Kajot, no? Sa ilaha. Kang Archbishop, no? Atong Talahura Arsobispo. Mo nagsugo na to ani, no? Nga muhimo aning maong pamalandong karong adlaw, no? Salamat kaayo, no? Sa tahas Archbishop, no? Salamat sa mga mahigugmaon o pinanggaon natong mga suod dihang higala, no? Nga nagsunod nato, nya nagsuporta pod nato, no? Adlaw-adlaw, no? Labi na gyud sa akong mga paryente dihang mga kahigalaan diha sa Concepcion, no? Sa Pangdalaga, Misamis Concepcion ug sa Pangdalaga, no? Misamis Occidental. Sa akong mamagpapa, no? Si Papa Victor ug Mama Gemma diha sa Concepcion, sa akong mga igsuon, no? Kang Genevieve diha sa Cagayan de Oro, kang Inday Ginain diha sa
napilan sa pandalaga sa akong manghod si Jeric, no? Na sa Concepcion kauban sa akong mga ginikanan. Sa akong mga pag-umangkon, no? Mga kinugos, no? Mayong Pasko kaninyong tanan o maayong buntag, no? Ug sa tanan nga nagsuporta ni atong programa, no, nga nagsunod ni ani sa bisan asan dapitan, no, sa tibuok Pilipinas ug sa mga gawas sa nasod maayong buntag kaninyo, no. Akong greetings po dayon, no, kang Tito Nick ug Ma'am Minim Fasitaka, no, maayong buntag niyo diha. Murag tuwa sila sa Cebu kay nag suporta. Ako pun nga akong greetings po sa mga suod na tong mga higala di as Maynila, no. Labi na gyud kang Ma'am Glenda Kasison, kang Tita Ani og Kuya Hill Avellana, no. Di as Manila, no. May buntag niyo diha, no. Sa tanan nga mga nagsulod nato ng mga bag-o natong followers na maayong buntag ninyo. Karong adlaw po di ay magtigom ang mga kaparian. Kami mga kaparian maghimo sa amuang Christmas party dito sa Clarin, no, sa parokya ni Señor Santo Niño, no. Uban sa ilang Padre Cura si Father Fred Malalis. Salamat kay Father Fred, no, sa pag-accommodate, no. Adto mi karon dito nya maglingaw mi hapon dito, no. Iampo intawon ninyo nga kining malampuson kining mao nga tinguha sa paghugoy-hugoy, no, namo mga pari, no, kay maayo po nang di lang po ni magsigi og kining tutok, no, sa misa. Lingawon po namo among kaugalingon, kauban ra pod ang among kaugaling mga igsuong mga pari, no, diha sa Christmas party unyang gabi, no, uban sa among atong talahuron nga arsobispo. Ya karong adlaw pod salamat sa mga migreet nako, no, sa akong birthday, no, birthday man nako ron. Ika-34 na ako, no. Guwang-guwang na gyud, no. Lapas na gamay sa kalendaryo, no. Ito, salamat sa Dios sa gasa sa kinabuhi ug sa gasa sa pagkapari. Mga igsoon ni na lang kukutob ug kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, isama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon bisan konting init dili gayud malaya. Timpo sa tingbunga, muhatag gyud siya maayong mga bunga. Igsoon, ugma na usab. Uban sa panabang sa tumahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon og ang Birhen sa kuta. Ang Dios magapanalangin unta kaninyo, ang Ginoo nga natawo sa pasungan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsoon. Merry Christmas ug advance Happy New Year kaninyong tanan.